Good morning mga kaasidik. Di alay ko diri sa bukid sa Barangay Bulwang, Compostela mga kaasidik. Nya nahibuong ko diri kay naa may lingkuranan diri nga sa kilid sa kalsada nga wala man tani kabalay-balay diri nya nindot ra ba kaayo nga pagkahimo. O nya mauto mga kaasidik nga akong gisuwayan diri og duol kay ganahan ko nga akong itul-i diri ako ang lawas sa pagplaster og higda kay medyo layo-layo para bato akong daganon kay moadto ko sa Barangay Bagal nga kay ditso po ko ngadto sa Barangay Dapdap Lapos Tag-Ubi ngadto padong sa Lusaran kay pag-abot sa Lusaran dolhog na po ko sa Binaliw padong sa Pitos og ditso na nga to sa Talamban. Oh no! Nya mauto mga kasidik akong gipaphaan sa mga abog kay naay mga abog nya naapoy mga hulog nga gagmay nga mga hulog-hulog sa kaning nakapandong bitaw diri nga dahon. Nya mauto mga kasidik nagsige kog tan-aw may mga tao ako ging giplastaran og higda kay aron matuy-od ang ako ang lawas nga maunat ang akong mga ugat kay dili ko komportable nga kanang mobarog ra bitaw manghiwid. Tungod sa kamingaw diri sa lugar mga kaasidik nga wagi kabalay-balay, awa lang pug ko magdugay. Kay basi unya og naay moagi nga daotan tao na mabawat ang panagang og simbakog ilat ang pasipadan. Agay! Nya nakatawa ko nga ako ning gipanood ning akong gibidyo kay akong gitan-aw ang ako ang porma murag Willie Garte man ang dating. Nya mauto mga kaasidik nakatuyon naman ko, nakarelax naman ko, naunat naman ako ang mga ugat. Mo padayon ako sa akong mission. Thank you for watching.